Giuyunan sa 59 ka mga indigenous peoples structure leaders gikan sa Barangay Bintangan Carmen, Kiaring Banisilan ug Palacat Alyosa sa probinsya sa Cotabato ang pagpasulod og mga investors sa ilang ancestral domain. Ang mamuhunan mao ang Kilambay Plantation Corporation sa pag-alayon sa Rhizome Philippines ug Climate Change Partners. Giant bamboo o kawayan ang ilang nagunang produkto nga ipangtanom sa napiling lugar nga nasakop sa ancestral domain. Sumalak ang IP Affairs Focal Person Lito Palma, una pa man ipatuman ang naisgutang proyekto, gimanduan na ni Governor Emilio Taleño Mendoza ang iyang opisina, kaabag ang National Commission on Indigenous Peoples kun NCIP nga pangunahan ang serye sa consultation ug validation sa mga IP structure leaders ug komunidad aron masigurong ampingan ang katungod sa mga tribo nga makabenepisyo sa proyekto. Dugang ni Palma nga ang paghatag pagtugot sa IP communities sa plantasyon sa kawayan nga mamuhunan sa ilang yuta makahatag kanila dili lamang sa oportunidad sa trabaho apan lakip na nga malabanan ang dili maayong epekto sa climate change. Pilot area sa proyekto ang Sitio Kiliyay, Bintangan Carmen, Cotabato kung asa target sa korporasyon nga makatanom og 100,000 seedlings nga kawayan. Target gyud sa kumpanya nga matamnan og kawayan ang anaa sa 2,000 hektaryang yuta nga gipanag-iyahan sa mga tribo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.